Manimo-timo na po ta mga bay. Datay buwad oh. Laming atong kao masana tay buwad. Nya sabaw. Nagtula na taro kuan. Gulay. Aha. Ato gyud sa gula kuan. Kining bunay. Tamis sa binig sabaw basta nga nga takwa bitaw sa gabi. Tamis-tamis og sabaw. Uy. Uy. Pastilan. Ayaw lang kaog ha. Kay wala ko isud ani nigmaog ka. Tapos sabaw. Agoy. Kami aging sabaw. Oo, sige. Sa pay dugayan mga bay. Kumbati na. Iya ka. Lumiyag sa sudan, uy. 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 Tapos buwag. Di ba? Nahihilang na tagmusik. Ito yung hinayon. Gapay tayo plano.
Okay na. Medyo lugar-lugar ang gamay. Bener itong buwan. Dahil dukot ato ng mulan. Para mahumok.